Hi guys, maayong adlaw sa inyong tanan. Di ara ni Sherwin nagsabot mi nga moadto dito sa Hinguog kay nag-ingon pud sad siya nga mag-Jollibee. Muuban na daw siya sa akong vlog may lang og tinuod og magpadayon ang iyang pag uban-uban ako sa vlog. So karon ato siyang pakaliguon. I-charge na ang power bank kay para magkaligo na ka. Ha? Guba. Wa man na naguba kay under man oh. Ay napag anak kay madaot na ginuko di na mao yang charger. Sige na. Ada magawa. Sige na. Ari na. Maligo na ni siya, guys. Taon. Sige. Sige na, kaligo na ito ka. Kaligo na. Kaya bahog ko una sa iring daw iro. Pagkahuman, ato na gayod. Kung saan mag-Jollibee or mang-inasal? Ubanon, ito putot ma. Agoy, ubanon po ito. Putot Ito, guys. Sige na, kaligo na ka. Mama. Bantay na si Putot diri sa atong kuan payag. Niya ako, mamahugsa ko sa iring daw iro. And then before mi maglakaw, among bahugan ang baktin. Kay udto-udto naman sad karon niya pagkahuman, diretso na dayon mi. Diha ra mi mag-agi sa puntod kay yaharang motor ang among sakyan. Amo sa dayon hapitan ang baka para itigway. Pero ato ning dalhon ang power bank kay gamit kaayo ni in case of emergency nga malubata. So ato sa ning i-charge. Agoy so. Ako nang nabahugan ang baboy. Yan diri pud sad oh. Grabe kay kabuyag no, buyag kaayo. Gibahugan na mo daan kay para maka-snack na sad sila. Nya ang mga tukoy akon sad gi bahugan sila. Si Sherwin human na siguro siya og kaligo. Maghikay na dahil guys kay unsa na oras. And nalipay ko sa reaction ni Sherwin kaganihan na muuban daw siya. Muuban na daw siya kung maglakaw ko. May lang og tinuod no. May lang og magpadayon. Hangtod sa hangtod ang iyahang pagkuyog-kuyog sa kuha. Uy, malipat ya. Ayan, nagsusugas siya sa plato dani. Yara, kumana nagkaligo? Kumana siya kaligo. Nag-break siya guys. A few moments later. Og sa dihang nakaligo na pod si Sherwin. Niya akong gisuot-suot ang akong napalit nga alahas. O niya karon kay uban man mi sa Hinguog ang kaning isa kasising ako ning ipasuot sa iya. Sige. Ako mani Tingnan nga, will you marry me? Will you marry me? Tinatong mama. Naabot sa siya sing-sing. At palit pa ko otro ugma. Otro ay kuana ni di kanang pulasan ni di. Manan. Pulasan na ai bali na sa pikas. Sa pagsweldo na puhon imuhan pod sing-sing. Pero ug maglakaw ka akong kuhaon. Ay hara nato isuot kung maglakaw ta duha. Kay basig mahubog unya maskin asa ra magkatulog. Unya na ako'y gi-apply sa akong nawong. And shout out di ay sa katong nagpadala sa ako di ara guys, beauty glow ang akong gigamit. May lang unta og effective kaayo nino. Ay sa papa kay magpahumot sa ta. Mot kaayo. Ikuan na di. Mot kay ko ilok ma. Sige na ayo pagkuan lagi. Ay pagkuan lagi kay para humot. Ang ito ihumot dire. Kana. Magbaklay ra siguro ko karon dito kay danlog man diha sa agyanan. Ay pagpalabihin sakto na. Gipikas. Kanira ang among gisuot temporary kay nagdag-o manggod basin mag-ulan. Unya mabasa mi unya nanay sa nina dani para sa ninaon namo paingon dito sa Hinguog unya. Ali sa dani kay pahumot sa papili dani di ay gipadala ni kuan Ate Emma. Kani mo ni kang Ate Emma. Then kani. Yan guys nindot pud sad siya humot kaayo. Nya kani pud sad isa humot pud sad kaayo. Cherry blossom. Unya kani kang Madam Tingsky katong followers namo nga nagtrabaho sa hospital dito sa provincial. Humot gihapon kaayo ni siya. So pailin-ilin lang tadani asa ang atong ipahumot. No? Char. Bitaw guys, daghan kayong salamat jud sa inyong tanan sa mga suporta ninyo sa amoa. Daghan kaayong salamat. Karon ang first date namo ni Sherwin kay sukad sa pagtungtong sa 2025 wala man mi nagka-date. So karon ang first time namo nga date dito sa Hinguog City. Abangan lang ninyo guys kung asa ang among kuan unya
among lakaw unya didto kung asa mi makakaon or unsay maplanuhan namo. And then naapod sa tay ipabag ni Sherwin kay Ayaw na. nindot ni siya nga bag. Kana sige na. Dili ko palit ako dito ng niya. Kanya kinindot niya ako kay original ba yan ni gihatag na ni Madam Tings kay idol kaay kaniya. Ugma Oh, ni. unya na ako ihatag sa iyaha. Pakapin sa iyahang bag atong sudlan sa aman yung pitaka. Di ara atong sudlan sa 500. Ag withdraw tama kwarta na ha. Agoy do kwarta na dai withdraw nun nga wa naman diha pambayad gipalit biya sa alahas. O kana 500 ang suludan na ha or 1,000. Pagbagdan. O kana lang 500 ha. Dakara ko sudlan ma. Ayun na pagbagbag na kay para ignon nga gwapo ka, artista ka. Sikat ra ba ka? Sikat ni siya guys sa Facebook page namo niya. Katong Mario namo na sundog-sundog manamo ni Agi ang katong kuan kang Madam Mary Ann Marquito. Nya mo nang sikat siya sa Facebook namo, Facebook page. Siya mo'y pangitaunon sa Facebook page. Nya karon iyahan ang suoton ni ang ayahan na Ikaw ni suot ma. ay ikaw lang gidana kay lahi man pud ako anak kaon niya kay para Tangan ko. ignon nga gwap ay di atong dugangan imo kwarta di isulod lang niya ha dili ni gamiton Ako palit tubig mo ay kagayan. kana ayaw gid na pagkuan na kay sulod-sulod sa bag kay napatay daghan paliton itaw guys ang mga everyday na to nga panginahanglan nanada ni mo sa ina sige nga diretso na dahil ni karon sa ubos Mama. Ama ni mong suoton nga kuan. Kato na lang sandugo imo ha suoton ha. Ato isa gamay. Ayo to kay nagtahi-tahi mo to ah. Mama. Ayo lagi pagpita-pita kay ang hinuog dili pita. Bunuog ko. Asa man dani kani na lang sandugo. Gamay. Kani oh, mo ni. Pangibutang na dato sa kuan ka. Ikubag. Kana sandugo. Kaya ako ako naman gyapon ko, ingani ra man gyapon ko. Adto nami, dira power bank oh. Isulod na sa imuhang bag. Adto nami guys. Ang power bank akong ipasulod dito sa iyahang Ang ma. bag. Kuan hikot na dito sa kuan ka tubangan. Kay tigwahin pasad namo karon ang baka. Urig ni kaayo ang akong gihimo-himo nga sira kay ang akong lat diara. Kahoy ang akong lat. Oh, di ba? Paraan-paraan lang guys nga mahimong okay. Oh, iduot ra sad na siya. Di na sad agpaka sulod ang itoy. Kaya di naman sad sila ag uot pagsulod. Ang mga kawayan nga iyang nabasbasa ni Sherwin di aradani. Ako ra nang i-transfer dito kay para dili mabuling-buling kay agwan baya niya ang yuta. Napadani wala pasad na basbasan. Napay mga kawayan dani nga wala pasad na tipak. Ama ni mo gitigway di ay. Guy gino ko gibalik-balik raman nimo diri ang tigway. Ha? Araman, hala nabuka di ate Jik ang imuhang kuan, 5 sito. Daghan na ba kay na siya unod? Unod bunga. Sayang. Pero buhi pa man siya. Wala siya ingon namatay. Nabukad siya sa hangin. Masiguro ang nakabukad ani or unsa ba? Murag hangin ang nakabukad ani guys. Sayang kaayo oh. Pero buhi siya ate Jik. Dira imuhang 5 sito. Mihit na magud kaayo ang sagbot dining dapita sa amoa. Amo nang naplastar ang baka. Unsa man sakay nako? Ha? Danlog magud ang agianan. Ang diri sa amoa dugay jud kaayo mauga ang yuta. Tungod sa mga sagbot nga naka salipod sa dalan. Mao bitaw datong miagi
katong nag-order kog materialis pila ka buwan ay na kuan na ang deliver kay grabe ka danlog. Pares dani oh. Danlog kayo ang new town niya. Isudlan sa truck. Mao na nga ang yuta ag anam ag ka lawom baklay lang sa ta. Uy. Sama na. Sama na. Sige. Kaya ra na niya kay wala may sakay. Para saan ni guys? Nagtambon siya sa agianan. Mao nang dugay ka ikauga ang yuta diri sa amoa. Magulan isa ka adlaw, duha ka adlaw wa na. Lisod na kayo i-recover ang dalan hitak jud kaayo. Pero mao naman ni atong dalan. Wala tay mahims. Ha? Gani nanay mga tanong. Di ka basta-basta magtigway diri kay makasabsab ka na atong baka sa lubina. Delikado agoy. Ano saya naman ang motor ni Mario. Gipaningot ko. Gipaningot ang bayot jay. Bagong kaligo baya ko niya. Baklay malagi ang atong labanan karon. Paningot tan-awa ang dalan. Kaya daton nga aging adlaw na ay nagkuha sa disikitid. So naglisod jud sila og pasaka kay danlog pa man ang yuta. So mao ni ag kahitabo diri sa among dalan nga ag-anam siya og ka lawom tungod kay naay paagi nga mga sakyanan pares ani. Level man ni ang yuta. So naingayan na siya, nabangag na siya noon. Di na level ang yuta. Kunsa? Diri ni mo bakiruhan ang baka. Kaya na may daghan kuan dani o masabsab. Maka sabsab na siya mga tunga sa oras. Busog na siya. Paingon dito dapit sanay kalsada kay kuan man. Mo ni ang iyang sabsabunon nga sagbot. Di lang nimo ipaabot diha kay naay tanom nga bulanghoy. Kani kan una niya, di man tanom. Oh. Sige na. Ay, sakay na ko. Sakay na ta guys. Kabalibal, nagkabuhok-buhok naman itong liog. Sakay na ko. Sige. Hinahinay ra ha. Nung sa naman iaahan mang isa pa. Sige. Tuko daan ang tiil. Kay dandog. Ikaw na yung dili danlog. Kani ya ganahan ba ka ya mama. Gani din niyo pasabsab mo. Paurat pasabsab mo diri. Makapento. Gani o. Gani ya ganahan. Abot ma. Agoy. Bahalag mahagba basta nakagapos. Ma, ako pala kayo na. Kaon sila sa kot ma. Gani imo pasabsab diri. Kay hit na biya kay sagbot. Na kaya ni ganahan jam am na ni. Agoy, dito pa. Ay ko. Dani sa ganahan ma. Ino po bayuta. Pwede mo inikot dani. Ay parang dani. Agoy. Unsa man ko ako motor? Ayaw. Magmotor na lang ko. Ay, ayaw na lang. Narabay bahog ko niya ikarga. Tanan? Ako motor ko mo to? Oh. Toyot na lang ta. Toyot na lang di guys. Amay abi ma. Ang motor na raman dani. Tuara ilang ni mamailang ang motor. So among tuyukan. Nawala na sa akong pugong. Nagfax diri sa amo ah. Ginoo ko Diyos ko Dani mga manang. yung tao layo lang. Ha? Dani ikot na layo lang. Magsayo kag mata nya diri nimo i-sapsap. No. Wala na lang namo kuha ang motor.
Dani na lang para uban sa niun niya pag pangas. Hello, Jai! Alig, Jai! Sakay, Jai! Nadali si J-Lord, guys. Pauli na day mo? Huwag may klase? Si Bintoy? Nanong man siya nag-eskwela? Agoy, giligla siguro. Giligla siya, papa. Sao na lang, papa, giligla. Ikaw, Jai, giligla na ka? Wala pa. Apit na. Dito yan. Kaya sa kantang na ko. Ha? Ayaw. Dito ra nato ang motor ibilin sa kan. Ano? Ala na maday si Mother Earth diri di ay Tugbong yapon na. Sige po na tugbong yapon. si Mother Earth. Kita ka na tugbong yapon na. Yan na mi diri sa ilahan ni Lilin. May gani kay wala nag-ulan. Kapit mi diri kay mag-ilis unya na si Mama Dani. Sa kay gimarites Dani ni Mother. Undoy. Pag-ilis kay agubanta. Agubanta sa hinuog kay agkaon ta sa Jollibee. Dili ko. Kana na. Ha? Dili ka? Dili ko. Na. Badong, kay para mapilan ko dong. Agilis na. Ko. Ang Jollibee daw mo. Na ayaw, murala ka. Mura na ba nag-attorney? Ha? Mura na ba nag-attorney? Ngano ba? Anawa? Kaya sa ina. Tindog lang di pakita sa ina di. Lagi. Tindog lang gani kaya pakita ang sa nina. Sige na. Wala di. Attorney di. Ano sa mana? Ha? Base na sa nina kani akay adto ni sa inyo. Sige na. Ubar na puli. Ha? Ubar na din. Oh, ubar. 500 di kwarta ni Sherwin. May bandit ako kwarta kay. Midong. Oh, saman. Dali din si Bibi dong. Uban ka? Ayaw kay si Bibi akong dalhon. Okay. Oh, daw si Mama o si Saysay. Anak. Ating lula. Oh, bilin ka dinhi ikaw ra isa. Ay, papare. Ano na? Papariri nga to ara ba si papariri sa bukid. Si Iwin yang kauban dani. Unta lang. Unsa man uban ka dili? Bangka? Sige na kay ama si Koreana. Kay ubanon sa nato si Koreana. Ay, sis. Aw na apa diri si Bintoy dito di ay. Sige na kay agad ko na ta. Diri sa sulod pag-ilis, diri sa sulod pag-ilis. Di ka uban. Ha? Uban ko. Kita duha. Uban undoy. Si Koreana dili pwede si Koreana uban-ubanon kay Ginoo ko ag suka. Ang kaperisyo kita ni Koreana nga ang ubanon kay ag suka. Ag-ilis ako guys kay lahi ang akong pang kuan pang hinuog. Pang syudad. Lahi iyang pang syudad. Lahi iyang pang... Lahi ang pagsyudad, lahi ang pangbukid pero maumaora nga porma. Unday. Unsa man uban ka dili? Ha? Uban ta duha. Git ka.
Di ka makakaon sa Pagbandong. Jollibee. Ni Bibi dong. unsa man? Uban ka duha. Uban ka doy? Lagi. Subot ko. Unsa? Ayaw. Di ka makakaon sa Jollibee. Hindi mo pan ko Uban ka? Pagilis na. Di na kay namay agdala si Daddy Sherwin siya man naghawid nimo dito sa kuan. Kay pagtabok na to na ay truck, siya man naghawid sa imuha. Sige na. Sige na, ilis na. Ilis na kay para adto na denta. Aman yung sapatos. Jollibee dong. Oh, Lingo man. unsa man paguban ka dili? Na, bahala ka. Nanganong ang ubana na nato. Nangawa mo na itong kwarta. Haga sa paingon dai mo. Hindi mo paingon eh. Ha? Pagkat lagi mo sa kuan, kaya ang ingon siya nga wala na kayo makaon din eh. Tugbong na po ito. Ayun siya. Ay kay giahag ay hara dai ni pundo dito may makaon. Ala nga, guyuraon ka man na dito. Dito ta pangugas plato, guyuraon kita. Kaya na kuno ikwaon. Pag ato pa dito, manitidahan ka guyura. Agpalit niya way kwarta. Ay siya nga, ikaw amay mo kwarta. Sabi, kwarta. Ay, diha di ka na diha di ka na mapugok ginay imong tindahan. Nagiahag. Ilista lang sa kay mami. Nya lagi karon uban ta karon kay ang ilista man imong mga utang dito sa kuan. Dili ko. Dong, dagan man ko ano to dong. Si mami ay bayad. Ako yung bayad sa imong utang. Nawa na. Okay na? Jin, bata pa Jin, ang utang na Jin, oh. Usaon na lang niya pagdako dali Jin. Baligya kay dali Jin. Amot na ba yung mami ugma sa 23 kuno? La, ag-abot na dai mo dada di ay. Uban si CJ. Gusto ko sa pagparesto ng raw. Sira isang Before sila mag-uli, mother, ignadaan, pamutana daan kung sa mga requirements. Kaya para di na sila balik-balik dito, maglukat na ko dito, kung sa'y lukaton. Giignan mo naman sila sa sinumar. Sinumara di ang requirements. Birth certificate niya sa Dili ko ninyo. Alin na. Ba't ko malilig? Ay, nabuang ka nga din, nagbaon si Mama Lilin. Kita ko nagkaon si Mama Lilin. Di ko ninyo. Ay, bahala ka. tunga lang ta. Nya, sugot ka, tunga mo. Sugod ka. Ha? Na, bahala ka. Kay, Sugod ka nga. Tunga lang ta sa makaon. isa man. Dili sa may sugot. Nadilugan ko pagkanoon. Sama-sama lang ko ninyo. Nakuloing na. Isa man, uguban ka, dili. Agato na mi, babe. Sige na, agato na ta. Kaya di man siya uban. Di na, nakailis na ko. Unya kay si Undoy, di man mo uban. Bahala Uy, siya. Rizal, ang akong payong to, ano iba nga. Auto nila nilang na. Wala ko kahibaw. Ito. Wala ko kahibaw. Yung si Utik, ito ako mo dito nilang lang. Abasin. Unsa man, uguban ka? Ay, dili siya. Babe, itsulod sa ni diha. Be, asa ti mo sa nina, be. Isulod sa na. Tapuhin mo kuan. Tapos di ko nagtubo naman sa niyang. Ang yahan kaning bangas-bangas, dili ko ganahan dahil siyang bangas, imurag kanding nga. Unsa? Putlon ka na, kaya naingon ka na sa kanding. Ari na, may bye, Undoy. Di ka guban? Na, di ka siya guban. Auti lang nini. Ari na, mi. Naam sa kuy tuyo dito sa ingog, ha? Manginasal. Puho na pag magsweldo ma kay magmanginasal kita ni. Puhon. Nya, Sherwin nakailis na siya. Napod sa iya bag. Bag. Dala ba yung sulod yung bag? Okay, salam, dili ito. Ambot yang pitaka hada niya. Yang pitaka gibutang. Ari nami. Len, ari nami. Mader. Next time na ta, Mader, magkuan. Magbanding na pod. Kami sa karon ni Mario bitaw guys. Atong ala. Dili agbasa dani mo kuan? Buslot maning kuan o. Kani ipaputos? Pwede ba din maputos? Ang kani pwede putos ng otro? Oo. Sige na, ato na mi guys. Unsa? Ngano man? Unya. Angong saman? Ang atong dali oil bagas kita kita isda niya. Nya. Isda naman ay tulo. Wanay tulo lugar. Wala gini oil ni pinakatig na. Sa pakay na ko na limtan. Asa way uil. Pataka ra man ka way uil.
Pauwilan pa man na dato mi agi. Ande sa tong kuan di. Are na Milen. Bye guys. Bye tanan. Nya si Daddy Mario Dani. Sakay na ta. Dili ni bulik. Pumalay ka na eskwela. Ah, grabe walay klase. Tali. Oh. Iris. Oh. Diyan nami diri sa Balingwan ug ang motor diri ra namo ibilin pesa pa sibok sa gamay diri ra namo ibilin ang diri nga area landong na kay kung dito sa unahan grabe ka init may nang diha kay paingon na ag ka landong adto nami guys.